Hello mga taga-paminaw diha. Atong pangutan-on ang baraha, ang tarot card, ug unsay iyang gibati para sa imuha. Karon, unsay iyang gibati para sa imuha. Tan-aw nato no, unsay iyang gibati para sa imuha. Gini siya kanang Pisces symbol ni siya. Ang iyang gibati tagaan kaniya sa iyang cup of gugma nay isdang ni Lukso. Pisces kanang energy niya. Basig unsa iyang gibati kanang bulag po sa bani iyang mata. Dili siya makakita, dili klaro sa iyang paminaw. Kung gusto ba din niya nga mupadayon sa iyang gibati sa imuha, duha-duha pa siya, dili siya gusto nga kuan kay nagagapos pa iyang kamot. Marag dili pa siya sure sa iyang gibati. Kinahanglan nga una-unaon niya kadaghan kay kini nga dili siya nga pa kuan-kuan ba madiretso dayon. Kanang iyang hunahuna iyang yung timbang-timbangon nga kanang ang iyang pamati sa iyang dughan iyang yung timbang-timbangon og tinuod ba ni og unsa ba idayon ba ni nako kay secure kaayo siya sa iyang mga pang ginabuhi kay nakalingkod na sa iyang throne. Naghunahuna gud siya kung eksakto ba ni nga iyang desisyon mao ning iyang hunahuna kung kamo ba jud, kung ikaw ba gyud ang ikarapat dapat ba sa iya ha. Mao siguro ning duha-duha naghunahuna pa siya sa iyang gibati. Gitimbang-timbang jud niya. Timbang-timbang jud niya kung